Dili tanang nakig-amiga nimo tinuod nimong amiga. Kaya ang uban makig-amiga lang kay na sila nakuha nimo or kay na sila gusto gikan nimo. Tagantang mo example, kani binata ning story. Nay bata nga sa ilahang lugar di sila dato ha, puro sila dili dato. Pero iyang mama magpundog pagkaon para sa sudso sa kasimana. Apil na tong mga ginagmay nga mga makaon-makaon. Yan ay mga bata nga nakigamiga atong bata. Yan ay mga bata nga nakigamiga atong bata. Musuod sila sa balay kay nga na baya ang mga balay sa ordinaryong mga Pilipino. Ang silingan nimo or mga amiga nimo makasud ra sa inyong balay dili pares mga dato o di ka kasud dali-dali no. Dayon kakita sila tong pagkaon maingon sila kaon ta na. So katong bata kay miga lagi niya iya tong kanon. Pagkaybaw sa mama kasabaan man ang bata. Gina ng bata. Di man to kanon dayon. Para man to nato niya para to sa usa ka semana dili tuhot doon sa usa ka adlaw. So nahitabo ang bata. Dili na niya padto niya mga amiga kay basin kasab-an sa iyang mama iyang mga amiga. Kabamon sa nahitabo. Karon nga generation na may mga GC man sila. Kadtong mga bata nga amiga atong naay mga makaon-makaon nasuko sa bata ano di na sila padtuon. Ilan ang awayon ng bata, ilan ang ingnon na batignaw, na bagay ta, away ta, kay di na sila padtuon. Meaning, ang uban makigamiga lang nimo for the benefit. Ang tinod na friendship kay mutual, na kay mahatag nila o napod sila mahatag nimo. So ayaw ka goal mawa ng mga tawhana kanang maingon na laina nimo oy di na di ka ingana di na di ka oh ina ditso nga oh ayaw og paanto sa imong kagalingon nga ibilong ni imong kagalingon sa group sa mga tao nga gigamit ra ka.